What's up, bro, no? Nanapon mo din, no? Daily vlog is on. Woo! Power! Nandun dyan, Lloyd, no? Tago. Woo! Yawap, eh. Ay, pagin mo ako, may jangloy na. Jangloy ng bug. Woo! Nako diri sa gawa sa balay, no? Woo! Kapangyarihan. Murag mo ulan yun karon mga kaibigan, no? Pero wa joy maka-stop sa ato ano kay woo! Daily vlog is on. Makapangyarihan ni mga kaibigan, no? Woo! Palaban. So naa diri mga kaibigan, no? Itur sa mo kadyot nako, no? Kay yo. Wala pag mo kita ani akong punching bag diri, no? Susumbag ko na to, no? Kay mo ni pulos niya, no? Woo! Power. Woo! Makapangyarihan. Karon kay maato namig sa gym, no? Woo! Leg day is on. Woo! Makapangyarihan. Sir, dito ka gym, sir. Ulan man, sir. Unsa nga pag-gym nga ulan man, di ta ka tabok. Kumuulan, di ba, malumos, madaka, di man ta ka walang mulangoy. Ba mo mulangay mo lutaw naman ko. Lutaw na ka. Woo! Palaban. Woo! What's up po sa inyo mga kaibigan, no? Karoon na natin nagsuot ng sapatos si Cesar, no? Woo! Palaban. Woo! Mga brother, nanamay din, no? Nag-hike naman din. Woo! John Lloyd Cruz ng buhog. Woo! Power, pakit sa kajat, be. Oh, chinito. So karon mga kaibigan, no, na ako istoryaan ni Cesar, no, kay nagtawagan na man may gahapon, no, about ni sa isa ka babae, no, itago na to sa ngalan nga Jelly. Itago na to sa ngalan nga Jelly, no. Ang storya ni mga kaibigan, no, kay anak si Jelly nga unsa man gid ta, sir? Unsa man gid ko sa imuha? Kaduha, mistress, kabet. Jelly, we're just friends. Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Oh. Sir, unsay tawag sa iro nga mamaghot, sir? Oh, pwede ka kayo ba? Wala, unsa man? Beware of dogs. Woo! Palaban. Sa inyong makita mga kaibigan, no, na si Lex, woo, also known as Mamayutay. So mo ni mga kaibigan, no, na nato sa gym, no. So karong orasan, no, kay pakiligo na pud mo sa jogging ni Cesar. Woo! Palaban. Sir, wing, sir, wing. Wing. Nanda ko nga wing. I know I'll never love this way again, so I keep hope. Naunsa man na, sir. Sagay yung totoy gyatay. Sa tunga-tunga sa mong pag-gym, brad, no, may mulayat si John Lloyd Cruz ng buhog. Woo! Tantawa na to. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang Woo! Manamig gym. Woo! Karon ay loko na ko sila. So namin diri karon, no, among topic karon, no, kay about climate change mga kaibigan, no. So nga naman mag-change ang mga climate, sir. Tungod ni Duterte, no, kay ana man siya, change is coming. Oh, ana gyud. Usap pa jud. Unsa man? Kita ka ng clouds. Unsa na nasa clouds, sir? Kanina ra jud ko ana pa. Nindot kayo, no? Ben. Nag palamig lawas. Ah, Ben, duwa na pag duta. Duta na buga. Sige, duta. Duta lang gyud na. Inig-take nimo ugma. Duta imong answer. Ha? Kanino na diri, no, action nino, action pack. Uy, mabali among ko ano eh. Damayuha mo kat aning Lex, oy. Oh, dito ta ka ni kat sa gawas Lex. Palaban. Tapos unahan Lex. Nasalo ka? Oh. Ah, grabe paggamit sa Ang galing mo musalo. John also known as Jangloy. karon, no, kay suwayan na mo kung adik bagyapon si Lex. La, dili na Lex. La, di na ka adik, Lex. Lock mo na ka. Ambak daw. Dagan-dagan daw. La, di na gyud ka adik, Lex. Lumok na ka ba? Woo! Rehab, change is coming. Woo! Palaban. Woo! Palaban. So, mo ni mga kaibigan, no, magbuhat kog shake, no. Kung sunon as baby food, matud pa sa akong crush, sige lang. Pero sige lang, balag baby food basta baby ko niya. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just live by the swimming pool now? So nata dre, no, gabuhat og shake, no, para sa atong mga power na mga lawas yan, mga kaibigan, no. So kung ganahan mo mag-gym, no, ganahan mo dako yung lawas, no, mag-shake mo. Woo! Oh, palaban. Palaban.
So muna no, ang sikreto no, tubig o oatmeal. Kung isagol niyo siya, i-shake niyo siya, makabuhat mo oat milk. Diba? Maka-learn mo, palaban. Kan mo nakatunan, palaban. So muna karon mga kaibigan na, palaban. Nag-inom na may baby food no. Sige lang, balang baby food, basta baby ko niya. Palaban. Matagig kong isa ka ingat ang mga viewers dami. Ingat. Kaya waloda na kayo nang ingat ko yun. Hindi na akong kaya ko yun. Ginakaon na yun akong kaulaw ba? Ingat. Sige na. Ikaw, yan, Chang Lloyd na. Chang Lloyd na po. Piyong. Ingat. So karong adlaw mga guys no, tudloan ta mo para mahimo kag cool. Pero bago ta mo tudloan para mahimo cool no, kabalo man ko nga ako ra ang kulang sa inyong kinabuhi. In the afternoon, not much that I wanna do except you. Wow! So muna to guys no, thank you kayo sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video niya. Yo! Kita-kita na ta sa sunod na episode mga kaibigan no. Woo! Palaban! Woo! Mapanghas! Woo! Peace! Happy energy, energy got the energy got drink Milo every day, Milo every day. Ganahan, ditutungtungin ra ko na. Ano, puti na bugal din eh. Deary eyes daw, deary eyes daw.